Gabi ko ng panahon pa. Kaya ako sa Katuna. Pero tawag. O ba yung mga sakupan. Para sa intas, bayad nyo sa taon. Sino bayad? Bayad mo? Diri ang entrance, oh. Entrance. Di ba natin pagabot nato? Italan. Nato dapat tayo na pagitaw. Oh, tara guys. Sorry ta. So na adlawan mi ni. Karon gabi na, oh. Nindot pa. Ay, photo sa binyag ya. Nabi abroad des papa, oh. Murag sa bro dito. Naka-abroad pa. Sige no? Pagkaskanding. Tapos mabuhat ako. At tapos na London eh. Ano yung mga Ay, di. nakasparan ka? Madada pa may ko ano na kung na London ba bridge nindot sa gari mo ko ano kanang gabi tugad law uy sabi na pisa pa nay ko ano da libre sakay ng modern nga jeep ba modern nga jeep ang kinaraan ba vintage kabot pa kaya nangataka pa. Hollywood oh. Nalang sa atong bridge sa kan. Oh, naikwan. Nay vintage. May service daw na oh. Pop. Matay abi kaingon kog kuan namis lang nasod buhay liwod ram day ni. Sa mga electric ko. Sa mga Spartan, oh. Gas. Oh. Spartan. Luway tagi. Luway mo. Padala din siya naman. Nice. Kita ka na.